Imong tingog, atong kusog, Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. Kumusta ka? Programang inyong kasaligan, kasumbungan, o makapahupay sa inyong kagulanan. Kumusta ka? Inyong mabati, diri lang sa RBN, Radio Bulanag Network, DYMA 100.9. Kumusta ka? Kauban ang batikang periodista ug magsisimya sa radyo, Mr. Fred Amora. Kumusta ka? Kumusta ka? Di na ko gusto mo tandog sa munisipyo, pero di ko makatugot nga pagpadayon kini mga opisyalis sa munisipyo nga ang ilang interes may mutuman, mga ayuda, mga hinabang, sila lang ang magpili ug dili tan-awon. Way tinuuray nga pagsusi kung kinsa gyud ang tabangan. Dili mahimo nga ato kining pasagdan. Magdungan kitang tanan, mahimo magpatangtang na punta og empleyado sa munisipyo. Dili mahimo nga magpadayon nga naa diha magpabilin ang mga abusado, ang mga oportunista. Wa ta kahibalo silang tuyo, no? Ngano nga gapili-pili sila o kinsa lang ang ilang tagaan, labi na ingon ana, 3,000 matag usa. Kay karon bay uso ang korupsyon sa gobyerno perting grabiha. So makaduda gyud ta. So ugma, ang iyon ta mo. Katong agribyado. Haminaw na nagtuo ka nga angay ko katabangan adto mo sa gym ugma. Aron malista inyong ngalan. Ngano man? Malista inyong ngalan nga nireklamo mo kay dako pa ang kwarta nga nabilin aning akap. Bilyon ang kwarta ani. So kung makita sa DSWD nga daghan pa sa gindulman ang angay tabangan ug magpalista ka didto tuang imong ngalan. Kay di po ka magpalista kinsa may muduol nimo. Gitago-tago ganina nila nya duulon pa ka. So ikaw na mismo, gindulmanon. Please, dili ni para nako wa ko magkinahanglan na kalo sa Ginoo. Kamo nga angay tabangan kay kanang kwartaha dili na sa politiko. Kanang kwartaha dili na sa mga tao sa munisipyo nga sila magbuot. Kwarta na ninyo mga katawhan. Inyo mga buhis nga gibalik lang kaninyo. So naamoy katungod nga mo reklamo. Sige, ugma Ugma. Disyembre 12 adlaw nga Biyernes. Ug wa mo sa listahan, ayaw patulog-tulog. Adto mo sa gym, magpalista mo kay mamasin kita nga naapay ikaduha nga pagpanghatag kay dako pa kaayo, dako pa kayo ang kwarta nining maong akap program nya matapos na baya ang tuig. So ilagid ng hutdon. So ug kulang sa gindulman na ay kwarta. Sige adto mo dito nya magpalista sa inyong ngalan. Pagdamog ID ug mahimo katong national ID ug mahimo national ID aron malista mo dito buwahan kung naapay second batch na wa mahatagi maapil mo. Okay? Nakita-kita ta dito wadto sa ko dito alas 8 sa buntag sa atong gym sa munisipyo sa Gindulman, Bohol.